Tuloy naman ka, asa mas dapit. Alam mo, dito kol. Sige. Tuloy na ko sa dapit, bay. Kay pisot pa man to. May dapit. Ito man pa, ikaw sana mo ka kay nagduwa ko. Dali, dali. Ipagtuloy ta ka kay pisot pa ka. Dali, lagi ko alam bakit sagay kay na. Ay, pag binayot ta kay, dibiyak ka ba eh. Laki na mo ka. Dili man ko bayot palagi man ko. Ay, sige, sulis dito. Patuloy na ta ka. Ah! Ah! Ano dito? Sakit man apa? Ay, si sakit-sakit nila. Murag bayot buang ka. Murag kini. Wakay tuloy na. Oy, unsa man mo? Patuloy mong upat. Di man mi upat. Duhar man mi. Ay, duhar day mo day. Dali mo, kasi yun yung duha. Ang anak una. Papa rin una. Palitan ka man kang sa'yo gusto. Sige, ako nali una. Hindi na ka? Una. Next! Tayo na. Sige lang, patuloy lang ko. Dako naman siguro na. Gamay-gamay naman siguro na. Hindi na lang kay dako. Hindi na ka? Oo. Na. Na, ituli ang duha. May pako, mana. Anong kailangan kong gawin upang malaman mo? Balik na lang. Gatay. Kiss. Yes, sana guys, panglugod guys. Dilugoders kayo. Kat-kat naglubit choy. Lugod lang choy. Oy, kat-kat lubit. Mga tao dire, may kubig. Ang mga tao dire, di mahadlok og kubig. Pero mahadlok silag. Coronavirus. Ay, hugot.